katawhan ng limbasong ko nakita kong kaambit lisiw sa kahaya. Aron mula hutay o mutunhay ang kinabuhi. Huwag ang kasulatan nagapaya. Nga ang maong kahayag dili makapalagan sa katawhan sa ilang kaganang buhay ang paningkamot lamang. Dili kini makita sa kawalingong katapos. Kinaat tungod kay dihal lamang sa Dios makapalagan kining tanan. Si Jesus mingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na maglakaw sa kangitni, kun dili magkapatunnoon sa kahayag sa iyang kinabuhi. Lisiw sa kahayag, tinumanon nga naghatag kanato sa kahigayunan sa pagpatalinghog sa iyang mga puno o pagpamalandong nihi sa atong pagsutag sa kinabuhi. Iwag sa atong adlaw-adlaw na pag-alaga ng pagsunod kaniya. Lisiw sa kahayag. Good morning, maayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Salamat sa Ginoo niining takna sa kabuntagon nga iyang gihatag kanato kabaskog sa lawas nga atong gidawat adlaw-adlaw. Ni ana usab kita ni atong tulumanon bidliseo sa kahayag diin makigpag-uban kaninyo kaninyong ubos nga alagad Reverend Dr. George Amtado Lungay niining pipila ka mga takna. So tungod niini mga igsuon ang ato nga mga pagtimbaya ngadto sa atong mga kaigsuonan sa tanan nga nagatutok karon sa ato og padayag og patingog sa ilang mga radyo sa bisan asang nga dapit mga kalungsuran, mga kabaryuhan o dinhi sa ilalom sa probinsya sa Bohol o sa mga silinganang mga probinsya o kalungsuran mga syudad dinhi sa Kabisayan o Mindanao. Hinaot nga ang Dios kanunay magahatag kanato nga tanan diha sa kasinatian sa kinabuhi o ingon man sa iya nga pagsangkap kanato adlaw-adlaw. So niining mga taknaa mga igsuon ato nga mga pagtimbaya ngadto sa pipila nato ka mga kaigsuonan nga nagapatalinghog karon ato na lang i-generalize no sa mga kasimbahanan sa tanang mga Kristohanong kasimbahanan sa bisan asa nga mga pundok. So una sa tanan sa United Church of Christ in the Philippines diha sa La Paz Cortez, Panglao Outreach, Lila Outreach, diha sa Kanlaas Antequera, Kabayugan Kalapi, mayong buntag kaninyo. Dapod sa poblasyon Sagbayan, sa Katigbian, Rizal, Kausuwagan, maayong buntag mga kaigsuonan. O diha usab no sa ato nga mga kaigsuonan sa Badbad Oriental, Luon. O sa tanan-tanan sa ako nang gikaingon mga Kristohanong mga kasimbahanan sa atong mga igsuon nga mga evangelical churches, Pentecostal churches o sa ato usab nga mga kaigsuonang mga Romano Katoliko. So mga pagtimbaya kaninyo nga tanan niining takna o niining adlaw nga Domingo diin kita magakahugpong diha sa pagpamalandong o pagduol diha sa presensya sa Dios pinaagi niining ato nga panagdugtungay karon. So mga pagtimbaya usab sa ato nga mga kahigalaan diha sa kahanginan pari ko ay paring Junjes, Ma'am Yupi, good morning kaninyo. Og ingon man diha sa akong higala Roneta Vera, Ma'am Lolita, good morning. Og sa ato usab nga mga kaigsuonan diha sa Lindabel no sila si Dr. Edito Yana, Ate Bebe, diha sa Dampas ang GCT family, Captain Joshua GCT, Ma'am Lucy, diha sa Airport Road si Manong Bentan, diha sa Albor, Nanay Plabing, good morning. Og sa tanan-tanan kanato niining pamalandong. So ang ato usab nga mga kaigsuonan mga kaubanan diha sa buhat sa tanang mga kapastoran, mga ministro ug mga kaparian mayong buntag ug sa ato usab nga mga kaigsuonan nga naa karon sa online no sa Canada, diha sa US, na diha sa Japan no napuntay suking tikmayon na sa Japan, sa New Zealand sila si Rafi, sila si Cute, sila si isa pa to
Jumare kauban sa iya nga pamilya Yana, no? Yana family na sa New Zealand kanunay nagasunod kanato, og labaw sa tanan ang Balatiro family diha sa Cortez, no? Sa Bless La Paz Cortez. Maayong buntag kaninyo Ate May, Kuya Vic, og sa tanan-tanan nga mga sakop sa Panimalay. So ato nga pamalandongan karon ninitak naa diha sa pagduol sa presensya sa Dios, magapangaliya kita og magapamalandong sa iyang mga pulong, magampo kita. Labing balaan, dalaygon og mahigugmaon namo nga Dios. Nagadaay kog nagapasalamat kami kanimo Ginoo, niningtak na sa kabuntagon sa imo nga paghatag kanamo sa kabaskog sa lawas, og ingon man niining kay gayunan diin kami magapakigdugtong kanimo pinaagi sa pagpamalandong sa imong mga pagtulunan. Ginoo, samtang paminaw kami nining imong mga pulong, hinaot nga unsa man ang amo nga karon nga gipamuhat, ang among mga unahuna o kasing-kasing mamahimo gayud nga makabaton kami o kasibot o kahigayunan sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Ing tanan mo'y amo nga mga pagpasalamat nga pag-ampo gisaligtoy ang tanan sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, magapamalandong kita sa pulong sa Ginoo sumala sa sulat ni Apostol Pablo, unang sulat ngadto sa mga taga-Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 11. Nagingon ang mga pulong, mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita. Ang mensahe nga akong giwali kaninyo, maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on. Gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nasulat sa kasulatan. Nagpakita siya kang Pedro og unya ngadto sa 12 ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa sa 500 sa iyang mga sumusunod og kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago og sa tanang mga apostoles. Sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod ako sama sa usa nga natawo sa dili husto nga panahon, kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles ug dili gani ako angay tawgog apostol kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios nahimo akong ingon niini ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw hinuon akong naghago kay sa ubang mga apostoles o kini dili bunga sa akong paningkamot kun dili sa grasya sa Dios nga ania kanako. Busa dili mahinungdanon kun ako ang nagwali o sila ang mahinungdanon mao nga kami nagwali o kamo mituo niini. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, mao karon ang unang Domingo human sa Domingo sa pagkabanhaw. So niya kita niining gitawag og Easter Tide season og particular niining Domingo sa church calendar Earth Sunday, no? Pero mabaga pamalandong kita mahitungod sa gahom sa pagkabanhaw diha sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa teksto nga atong gibasa sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Ginaingon nga ang pagkabanhaw ni Kristo giisip o giila, ingon nga kasaulugan sa dakong milagro sa tibuok kasaysayan sa kalibutan. Ang kadaghanan nila nga ang iyang pagkabanhaw o niila nga ang iyang pagkabanhaw maoy nagsilbing dugukan sa atong pagtuo nga Kristohanon. Dugukan meaning foundation, no, sa ato nga pagtuong Kristohanon. Matud pa sa usa ka professor sa modern history sa Oxford University, si Thomas Arnold, niingon siya, no one fact in the history of humankind is proved by better and fuller evidence in every sort than the fact that Christ died
and rose from the dead. Then si Martin Luther usab, no, nagaingon, our Lord has written the promise of the resurrection not in words alone but in every leaf in springtime, no. So dili gyud nimo ikatago ang ebidensya sa o konkreto nga ebidensya sa iya nga pagkabanhaw. Ang batin usab nga ebanghelista, no, nga si Billy Graham, niingon siya nga the entire plan for the future has its key in the resurrection. So niining bahina ato gayud giila nga ang pagkabanhaw ni Jesus adunay gahom diha sa atong kinabuhi ug labi na sa atong panaw sa pagtuo. So dunay mga pangutana na banhaw ba gayud si Jesus bodily or spiritual, just spiritually, kana nga mga question ba, no, nga daghan na nga mga panaglalis labi na sa nagkalain mga pundok sa mga Kristohanon nga doon na po'y lain-laing baruganan. So adunay mga pundok sa Kristohanon nga nagdumili sa pagtuo sa physical resurrection ni Jesus. Tungod kay alang lamang kanila si Jesus nabanhaw spiritually, quote unquote. Apan kining maong baruganan dili gayud mosibo sa mga pagpamatuod sa kasaysayan diha sa Biblia. Kung atong hinumduman nga sa dihang nabanhaw ang atong Ginoong Hesus gikan sa mga patay, daghan sa iyang mga sumusunod gusto mo hikap kaniya pagsuta kung tinuod bagayod ang ilang nasaksihan nga ang Hesus o ang magtutudlo nga ilang kauban nabanhaw gikan gayod sa mga patay. Sumala sa kasinatian ni Maria Magdalena siya mismo, no, diha sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 20, siya mismo nakikistorya sa nabanhaw ni nga Hesus o gani siya man ang gisugo ni Hesus sa paglakaw o sultihan ang iyang mga kaubanan, ang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Si Tomas nga giingon og maduha-duhaon nga apostoles, mihikap gyud siya, no, mihikap gyud siya sa samad sa mga kamot ni Hesus aron lang masatisfy ang iya nga pagtuo. Dayon sa balaang kasulatan gipamatud-an nga og nag-asoy gayod kanato nga ang iyang pagkabanhaw matuod gayod. Matud pa sa Mateo 28:9, sa Juan 20:17 og ingon man sa kapitulo 20 versikulo 20 ngadto sa 28 sa Juan 20. Ang pangutana nituo ba gyud kita nga dunay gahom ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo diha sa atong kinabuhi. Lantaw nato kini, no? Nga ang kinabuhi sa magsusulat ni ining mga teksto nga mao si Apostol Pablo adunay dako nga kahimuan sa ato nga pag-ila sa gahom sa iyang pagkabanhaw. Una, matud pa giingon diha nga Paul was a devout Jewish Pharisee, no? Usa siya ka Hudiyo, dili siya Kristohanon. Before, who routinely persecuted and killed Christians. Iyang gipamatay ang mga Kristohanon, gipanglotos. After an encounter with the risen Christ, Paul was converted and became the most dynamic defender and expander of the church or the Christian church. So si Pablo naglungot-lungot ni Hesus og wala gayod magbag-o sa iyang prinsipyo baruganan sa pagkaparisiyo hangtod nga iyang napamatud-an nga si Hesus tinuod gayod nga nabanhaw. Og sayod di ay matud pa sayang ang iyang gituuhan, meaning sayop di ay ang iyang gituuhan, no, sa previous niya nga gituuhan nga sukwahi sa pag-ila ni Hesus. Tungod niini gikan sa pagdumili si Pablo nahimong madasigon sa pagpamatuo diha sa iyang sinulat nga si Kristo nabanhaw gayod ug ang maong pagkabanhaw adunay dakong gahom alang sa kinabuhi sa mga magtutuo. Una, nga ang pagkabanhaw ni Kristo naglig-on sa atong pagtuo ug nagwagtang sa atong pagkatuo-tuohon, no?
Og moingon kay tagpatuo-tuo or tuo-tuo, walay kamatuoran og dili tinuod kita ray nagpugos sa atong kaugalingon og nag-anad sa atong kaugalingon nga motuotan ni ana. Pero ang pagtuo nga atong batunan diha sa Dios pinaagi ni Kristo sumala sa pagpamatuod sa Biblia, kamatuoran kining diha sa atong kinabuhi, mugiya kanato ug mulig-on kanato sa atong relasyon diha sa Dios. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo og inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao nay giingon ni Apostol Pablo sa verse 1. Ang maayong balita maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Maayong balita or good news referring to Jesus Christ nga mao ang maayong balita alang sa katawhan. Sa saysay sa pagtuo, sa atong pagtuo sa United Church of Christ in the Philippines, nagkanayon. Nagatuo kita sa pagkabanhaw ni Kristo nga nakabuntog na sa gahom sa kamatayon. Nagpasabot kini nga hingpit natong giila o gituuhan ang gahom sa iyang pagkabanhaw. Usahay ang problema, mas dako pa ang atong pag-ila sa mga patuo-tuo kaysa atong pag-ila sa pagtuo diha sa Ginoo. No? Kusog kay ta mo ampo pero daghan tag duda. Unya bisag nag-ampo ta sa Ginoo pero sundo nato atong mga patuo-tuo. So, mo nay problema, nakahimong problema karon kay matod pa daghang mga taong tuo-tuohon unya ebidensya kini sa pagkataphaw sa iyang pagtuo. Mao nay giingon ni Apostol Pablo sa bersikulo 2. Ang pagkatuo-tuohon ang daghang tungod sa pagkatuohon daghang mga katawhan nga lipat unya mga tao pod pipila daghan pong nahimong adunahan. Kaya for example, sa katuohon sa tao, dunay daghan bisan gani naggamit sa Biblia sa pulong sa Ginoo aron sa paglipat sa mga tao, mao na magtukod og kaugalingon nga simbahan, no, nya mo kuan dayon, no, mo pamatuod ug moangkon nga sila ray sakto. Unya ang mga tao pod siyempre malipat kay dili pod batid sa pagpadayag sa balang kasulatan, mao na nga maagni pod. Pero ang giingon ni Pablo, maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kon magpabilin kamo nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Ang dakong pag-ila sa gahom sa pagkabanhaw, gipadayag nga kung wala pa banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo og makasala gihapon kamo. Mao na giingon ni Apostol Pablo. Ikaduha, nga ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag og kahingpitan sa kaluwasan. Si Kristo namatay tungod og alang sa atong mga sala. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw. Mao kini maayong balita nga gipadayag ni Apostol Pablo sumala diha sa bersikulo 3 ug 4, no? So mao gani nagpadayag ta diha sa ato nga pag-ila sa krido sa mga apostoles or kanang giingon nato og mituo ako, no? Maong krido nag-asoy kanato sa kahingpitan sa kaluwasan diha lamang gayon og pinaagi lamang kang Kristo sumala sa atong pagtuong Kristohanon. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Matod pa sa buhat 4:12. So tungod niya na ang ato nga pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo nahimong lig-on og nasilyuhan pinaagi sa gahom sa iyang pagkabanhaw. Diin ang iyang gahom sa pagkabanhaw naghatag kanatong kasiguruhan nga dili di ay bakak ang atong pagtuo o dili kawang ang atong mga paghago sa pagpasalamat o sa pagpangalagad tungod kay hingpit man ang atong kasiguruhan sa kinabuhi kaluwasan pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Ikatulo o katapusan mao nga ang pagkabanhaw ni Kristo naghimo sa tao nga mapaubsanon. No? So, ang pagkabanhaw ni Kristo naghimo sa taong mapaubsanon.
si Apostol Pablo giisip nga great defender and expander of the Christian church. So, daghan siya og mga kasimbahanan, mga Kristohanong kasimbahanan nga napundar pinaagi sa iyang pagsangyaw mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan niining tanan, adunay daghan nga mga pagbiay-biay o pagtamay kaniya. Tungod niya na, si Apostol Pablo may padayag sa versikulo 9 ngadto sa 10, ingon siya, kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, ni angkon siya sa iyang pagkaubos. Dili gani ako angay tawgon nga apostol kay gilutos ko man ang iglesia. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon, ug ang grasya nga iyang gihatag wala gayod makawang. Nganong gibungat kini ni Pablo? Tungod kay adunay mga pagsaway kaniya. Matod pa, dili siya apel sa original nga 12 ka mga apostoles. Unya nganong nahimo man siyang apostol. So, kining pagkahimong apostol, matod pa, ang basihan usa sa qualification ni ini nga nahimo gyud kang eyewitness ni Jesus, no? Kon kana nga basihan sa pagkahimong apostol kanang eyewitness ka ni Jesus, meaning sa karon nga panahon walay ni usa ka tawo nga moangkon ni anang titulo nga apostol, no? So ngano man eyewitness ka ni Jesus. So si Pablo nahimo siyang eyewitness ni Jesus tungod sa iyang personal nga encounter didto sa dalan sa Damascus, no? Nga literally nakita niya og hantod nabuta siya og gipakita siya or nahibalik ang iya nga pananaw. So tungod ni ana ato nga hinumduman nga ang iyang nga kinabuhi nga iyang gihalad sa Dios sa pagkahimong apostol og matinud-anong alagad sa nga nagsangyaw mahitungod sa kamatuoran, mahitungod sa gahom sa pagkabanhaw ni Kristo. Apan ang kinaiya nga iyang gibatunan, nagbaton gihapon sa kinaiyang mapaubsanon. Mga igsuon, mao kini angay natong pamalandungan nga diha sa ato nga pagpangalagad, dapat nato batunan ang kinaiya sa tumang pagpaubos. Ug kun ugaling adunay usa ka tawo nga moangkon nga Kristohanon apan nahimong arogante, nahimong mahukmanon sa pagtuo sa uban, unya kusog kaayo modaot sa uban nga mga pundok, unya kusog kaayo manghambog nga sila ray maluwas, dunay problema sa imong pagtuo. Kay nganuman ang Ginoo si Hesukristo nga atong gituuhan, siya ang modelo sa tumang pagpaubos. Dios siya, apan wala niya kiniisipa, iyang gisulob ang kinaiya sa pagkaulipon og nahimo siyang masinugtanon sa kabubuton samahan bisan ang kamatayon sa cross. Sumala sa Pilipos 2, no? So mao na nga angay natong batunan nga kung niangkon ka nga Kristohanon, ayaw pagkahimong garbuso garugante, ayaw paghukom sa uban, kundili batoni ang tumang pagpaubos o sa ingon ni ana mamahimo nga ang imong kinabuhi bisan pag di ka mo sangyaw, di ka mo wali, pero ang imong kinaiya, ang imo nga pakigdugtong, ang imo nga pakigsandurot sa uban, mahimo na nga wali og mensahe nga ang uban mo tuo nga ikaw tinuod nga Kristohanon. So mao na mga igsuon nga ang gahom sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo aduna gayoy dako nga kahimuan sa atong kinabuhi adlaw-adlaw ug bisan sa ato nga pagtuo. Sa ingon ni ana mga igsuon, angay nato nga batunan nga ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo naghatag kini og silyo sa atong pagtuog sa atong kinabuhi, nga ang ato nga kinabuhi ug ang atong pagpangalagad dili di ay baka kundi kini may kamatuoran. So daghang salamat sa pagpaminaw og amen sa tanan nga nagapatalinghog niini. Mga kaigsuonan, aduna kitay pipila ka mga minuto nga nahibilin ato nga i-greet og happy birthday ang tanan nga mga nagasaulog sa ilang adlaw nga natauhan
niini nga adlaw, no? Si Giovanni Catada, happy birthday. O niya Mami Lourdes Lau, happy birthday sa pagkapit sa ugmang adlaw. Onya Dominga Caparroso, Roda Angkog, An Lexos Likayan, maayong pagsaulog sa inyong adlaw na tawhan. Ngadto usab kang Efren Pilere, pagkapit sa 26 ni Indino, miyan Antoinette Simporios. So sa tanan-tanan nga mga magasaulog sa ilang adlaw na tawhan ni ining simanaha. Og happy wedding anniversary ngadto kang Otoniel Galia Senior, Carolina Ongab, Junard Baha og si Sara Baha. Ug mga adlaw Dr. Melvin Marquez og Dr. Dovi Yana. Pagkapit sa 26 Sherwin Sapong og Clyden Abigail Ramiro og si Steven John Bulanio og si Los Biminda Rasa pagkapit sa 29. Mga kaigsuonan, duha na lang ka minuto ang nabilin ato nga tapuson kining ato nga tulumanon pinaagi sa panakop nga pag-ampo. Mag-ampo kita. Daghang salamat Ginoo sa imong paghatag kanamo og higayon diin kami makigdugtong kanimo og panggapamalandong sa imong mga pagtulun-an. Salamat Ginoo sa mga mensahe og pamalandong nga naghatag kanamo og giya sa among kinabuhi og pagpangalagad. Diin kami mahimog gihapon nga mahutayon ug makugihon tungod kay ang gahom sa pagkabanhaw sa among Ginoong Hesukristo naghatag man og kasiguruhan kalig-on og silyo sa amo nga pakigsaad. O Dios, padayon kami nga nagaampo alang sa tanan nga mga katawhan nga nagapatalinghog karon. Mamahimo unta nga ikaw magahatag sa dugang grasya ug panalangin nga ilang gikinahanglan adlaw-adlaw diha sa mga pagpaningkamot, diha sa pagbaton og maayong panlawas o sa tanan namo nga mga kahimtang sa among probinsya o sa tibuok nga nasod. Among ihalad kanimo Ginoo ang amo nga mga kahangawa sa kinabuhi. Sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo kami nagapasalamat og nagaampo. Amen og amen. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo, napupos na usab ang atong hamubo nga panag-uban dinhi sa kahanginan. Kini na usab ang inyong ubos nga alagad, Reverend Dr. George Lungay. Magaingon kaninyo adlaw karong Domingo, igahin kini sa Ginoo ug magapangalagad kita nga malipayon og malahutayon gayon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen og maayong buntag.